na imong anak ba? Patay na ba? What? Unsa ma? Ah, sige ma. Ah, sige ma. Ah. La! La! Mare! Mare Bing! Mari, unsa man to? Wala na rin ginawa si pare, mare! Unsa may gikaon ana? Mare. Ikaw naman ni siyag bingka, mare. Ilaw. Basig natukan na, Mari. Ay. Namatay na gibahuan kahilo ang mga bingkag kaon, gibahuan. Oh no! Ay sus. Mare, kaya ra ka na nimo. Happy confidence. Ayaw pag sige gilak-gilak. Okay Happy ra kay na. confidence, Mari. Happy confidence. Salamat, mare. Nya unsa may kanang kuan man gitawag na nimo pulinarya, Mari. Oh, gitawag na nako pulinarya, mare. Tawag na sa sa iyang mama. Ah, okay na kay nakibaw naman. Iyang mama. Ano sa ni haya o asa ni hayaon? Gilumigas na si pare. Unsa bang namatay dugay? Gabi eh, pa ni. Karon pasad, mare. Gilumigas na lagi. Bitaw giumigas na siya, pero wala raman siya natug, mare. Man adjud. Wala, Mari, oy, kay hawa yang ilong, Mari, perti nang ning burot na lagi ni. Oh, no! Mare. Anong ilong ni una ni burot ani di ba tiyan? Bitaw. Wala man tiyan ang ilong man. Patay na lagi na, mare. Ang saon man ko ni Mare, ay. Nya, gitawagan naman ka ni mga ginikanan niya. Ang tawag na ko sa iyang mama. Nya, nya Mari, unsa may kuan? Ingon niyang mama, Mare nga. Ipa marinit ra kuno siya. Oh no. O ipa marinit. Nga ingon pud ang iyang iyuan nga ipalaminit lang daw kuno siya. Wala taong pare, Mari, no? Hindi jud mahibaw ang ginabuhi mare. Mao nang lubong lang jud. Lubong ang ay lubong. Para may marinit na lang ni Mare uy, kay sayang kay akong outfit Mare nga. Mao Para may lagi disco aw sa niya, ato pa. Mare. Ah, mao ba, Mari? Madisco pa di ka Uli uli. po si sexy. Oh no. Timing na today kayo Mare. Ay, sayang pag sa akong luha di ay. Mo gani yun kay kaya ra ka na nimo. Pagam day kay cats di sa diskuan Mare. Ay pista ba. Manisko taron kay ipa marinit man ni ron. Kalagon ba ang pare, Mari? Nya na sa pandisco, Mari. Uy, inigumag Mari. Ah, makasabot ra na siya, Mari. Mas maayo man gito Mana man kog hilak respectar na biya to. Oh, maayo man sa tong i i-marinate siya kay para Ay, ma-stop sa inyong balay ba. Oo, di dili ko siya mahu. Marinit daan. Okay ra man na Mari kay isabog ra man na nako diha iyahang kon. Igumag marinit niya. Oh, iabuno ra na nako diha sa mga tanong. Tambok ka na ang tanong. Tambok kay na kay healthy man ni healthy living biya ni. Sige biya ni kaon og kuan, kalbasa, mga tangkong, mga green foods. Mao bitaw. Kuya, Dili lang ni siya make-upan mare. dili na oy kay marinate ba ya? Ay, Di di. marinit. Ano sa pa pag pagkamatay ni pare, dili jud ka. Wala. Ay, mao dito mo dayon. Nang wala ni gibunlot ang iya. Bunluton man kuno nang iya. Ang una man sila bisan anak ko ni bunluton kay mo ok-ok man kuno na inig bunlot. Dili ra na bunluton Mari. 哎呦我的妈！ Ay na lagi na. Di ba basig Kapag ko mo, Mari, Basig basig ok lang na ba? mabuhi ra na, Mari. Kay mo abi nasulti sa katoy guwangan nga. Bunluton kuno ang buhi kay aron kuno kasi napay Ay di ko Mari uy kay mabuhi na siya may okay ra. Dili lagi na mabuhi. Ibasin niya ni ok na din ha ba ba. biraha mare. Biraw na ko. Kaon lang nimo og Why gira? Why gira? Ha? Tuiha sa mga buwan. Uy, na nga pagkaya ya. Wala ka di mao, gad. Wala ka di mao. Wala ka di mao mga inatay. Usap usap usap. Murag mga